Sakay sa dagkong truck nga dunay nakapaskil nga tarpaulin nga nakasulat "From the people of Davao City, mibiyahe na" ug ang rumbo mao ang probinsya sa Cebu. Gipatod na sa lokal gobyerno sa Davao Miyerkules sa buntag Nobyembre 12 ang laing hugna sa hinabang alang sa katawhan sa Cebu Province nga grabeng naapektuhan sa paglampurnas ni Bagyong Tino sa miaging semana. 16 ka mga trucks nga nagkargag hapit 4,000 ka mga box sa relief goods ang mobiyahe pa Cebu. Natay mga dala, no? Mga dala nga mga welfare goods, may mga tubig, may mga for personal necessity, no? Sa mga ato ang mga kaigsuonan ng mga apektado dito. Gawa sa relief goods, doon na say gipadala ang lokal ng gobyerno sa Davao City nga 3.9 million pesos nga financial assistance alang sa mga naapektuhan sa linog. Dala na po namo ang financial assistance, no? Para sa ato mga local government sa province of Cebu nga affected atong linog, no? Ato pong i-hand over dito sa ilaha. Nakig-alayon na ang CDRRMO Davao sa Provincial Social Welfare and Development o Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Cebu alang sa hapsay nga pag-turnover sa mga hinabang. Ang ilahang drop-off point for all mga relief goods dito sa ilahang warehouse, no? Sa ilahang provincial warehouse. So dito na to dalol ang ato ang mga welfare goods nga mga dala from Davao City. Buot sa LGU Davao nga maapuran og hinabang ang tanang apektadong residente sa Cebu. Nagdeklara na og usa ka tuig nga state of national calamity si President Ferdinand Marcos Jr. human sa pagkuso-kuso sa Bagyong Tino. Pinaagi sa Proclamation No. 1077, gimanduan ang tanang ahensya sa gobyerno nga magpahigayon og hinanaling pagtubag sa mga panginahanglanon sa mga naapektuhan sa bagyo aron makabarog balik ang mga lugar nga grabeng ginampor na sa bagyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.